Sorry guys, kuya gimi sa mong new adventure, maglitson ta. So, let's go. So guys, nagprepare sila sa mga ingredients sama sa lamas, diba, guys? So guys, ilan lang simot guys, so humot na tayo. Posing sa kinlibi. So guys, naglisod mi kay 70 kilos ni plus niya na gamitan na lang straw kay para mahugot ang ilawom kay mauyon man siya ligtoyo pod. So guys, paabot na ta sa pipila ka oras. Ito na butang special recipe guys, so sama sa mga lamas, ipaskan na mong lamas para inikan takang na nato. Lami ragoy. Ya, ang kuan dahonan. Ano na de? So guys, ato nang butang ng lemongrass guys para ang atong litson humot.
Yes! Red Horse is the straw. Number 1 beer. Yan. Pag meron ka nito, nakakitalo. Oh, sigarilyo! Oh, nana sa teaso ha kay gitawag og. Smoking Mountain Group! Oh, mao magsige na lag aso. Baka to katunglo, baka